4 milyones ka pesos nga balor sa Cebu ang nasakmit sa hinusang puwersa sa Cebu City Police Office o sa rehiyon atol sa gipahigayon nga bypass operation sa Cassia Street, Dakbayan sa Sugbo. Nakwilyuhan ang duha ka mga suspect kinsa giila nga mga high value target sa illegal nga drugas. Giila sila si Mark Araba, Mier o ang igagaw nini nga si Virgo Mier. Nakuha gikan kanila ang mga pinakiting sa Cebu nga moabot sa tunga sa kilo samtang gihimakak sa duha nga ila ang supply sa illegal nga drugas. Wala ka sir. Ha? Igor tayo di sugor sa miato sir. Huwag ka ito nakuha. Isa mo tingin ito. Wala kami kibaw sir. Kuyog ka sa guniya, sir. Wala siya ko sir ang Kuyog lang ka? Kuyog guniya ba? Yeah. O, kining duha, puro ni high value target. Kini si Mark Mir. O kini sab si Virgo Mir.